Ayah dek walay kadula nang wala mong gud si Arki ba? Hala, Jeep. Si Berto manao. Gani no, wala lagi si Arki. Basig nag-away sila kay siya naman ay sinadula-dula. Noy, ato na lang na siyang tripan para malingaw ta. Bitaw no, nagdala bitaw tagluthang. Noy, paka na yung luthang Noy. Paka, oy tirahan pati ka. Mura mo lagi nag-uplok upurma lagi. Uplok na ha. Da, sakit no. Tara si Berto tong tirahan. Patay juga ang Bertuha karon manghubag yun mo likod. Noy, unahi og tira Noy. Labhag juga ron. Agay! Murawag kagbuang na manirawang ka. Sakit no. Ako na pod be. Sakit Bert. Tugan kita mong mama do. Bert, asa di ang sakit Bert? Ang ako ka jipre. Mo pa ganin ako lawat patagin mong mama. Noy, mutugan daw sa siyang mama Noy. Tirahin Noy. Mutugan ka. Agay! Karon lang mo. Banta lang mo asa mo na nago. Noy, tirahi diha ano ya og diha mo agi Noy. Sige, Jeep. Ako rin bahala. Pangawas madabok na Jeep Rox. Luuyan Berto, natripan jud namo. Sige, hilak-hilak yun. Labag lagi. Sakit nyo. Ate, magkaya mo. Muna magbuwang kanon lang mo. Dagan Jeep ka nagdalag palwa. Taysa Noy, mo tira sa kong panglas. Agay, nilang kita. Ate, man mo, mama. Tanawa Jeep, hilak na. Noy, di naman siya kakita Noy. Atong banat-banatan og tira Noy. Bitaw Jeep no, para mubag na yung lubot. Kung wala si Arki ba, basig bakapan ta ato niya. Luoy kita. Gani no, niwang na to pero gahig biya ka ito. Tara, ikaw banat-banat og tira kay sundan ako. Tara. Ako na budnay. Ate, man mo ito kasi itong mama do. Dagan na Noy. Dagan na Jeep, kiniligin na Jeep. Ito kasi itong mama do, mamahalan ko na.